Hi mga Mari! It's me again, Marivel! Nakapagwapa na ba ang tanan, guys? So, kung wala pa, labi na katong mga bagong viewers sa ako ang YouTube channel, please like and subscribe to my YouTube channel for more incoming video. So, for this video, I will be showing to you how I make my DIY facial scrub para ang atong mga haggard looks mahimong guwapo! Okay, so it's been a while nga wala ta naka-upload og new videos no. So daghan ang nag-PM nga pag-upload na pud og bag-o labi na tong mga friends nako. So bisan og busy na ning kamot gihapon nga maka-upload na pud og new video. So please still subscribe to my channel and continue watching sa akong mga videos and support my YouTube channel. And then sa ako ang mga friends pud dira nga na-inspired pud sa pagpagwapa no, labi na ako ang mga teachers nga maka-relate much sa ato ang kahagard. Sometimes mujutik ta nga murag tag mga panda nga murag pang black iron ang mga mata kay currently kulang og tulog. So please watch my videos kay makatabang jud ni, helpful jud ni para ma-blooming balik ang ato ang mga haggard nga mga face. Yes! Okay? So ato ang i-apply karon sa ato ang face, sa ato ang DIY facial scrub. So magamit ta og tomato and sugar. Okay, so ang tomato and sugar, mga Mari, perfect din kay na sila nga combination para mo-whiten sa ato ang face, sa ato ang skin, mo-tighten sa ato ang mga wrinkles dira, and also mo-erase po siya sa ato ang mga whiteheads and blackheads. And then, iya pong i-help nga ma-close ang mga pores sa ato ang face. And then, okay, so yung energy ning magpagwapa, mga Mari, kinahanglan kita mag-effort, no? Mag-effort ta, kay ang maka-benefit ana ato around pong self. Nag-effort, magani ka sa imuhang ex, nagibiyaan ra ka. Nag-effort, magani ka sa imuhang ex, nagibiyaan ra ka. Nag-effort, magani ka sa imuhang ex, nagibiyaan ra ka. Gibiyaan ra ka. Okay, again, the heart of this vlog, the tomato. So, magamit ta og or two. So, depende kung unsa ato ang dilakon sa atong face. So, dili na siya pwede sa, dili na ingon nga sa face, lagid ha. Pwede sa ato ang mga arm, ang atong part, gusto na to ma-whiten. Yes. And then, this one, the sugar. So, this white sugar. So, white sugar akong gigamit. Depende na ninyo kung unsa inyong gamiton, pero mas prefer na ko ang white sugar. Okay. So first, ato asang i-cleanse ang ato ang face. Okay, again, I will be using the Sonicare cleaning wipes enriched with aloe vera and vitamin E. Okay. So, haggard kaayo mga Mari, kigikan pa ko nag-bike. Okay, bike is life na karong panahon. So, ano siya nang magpagwapa, no? Kuan, ka na ang mag-effort gid ka. Mag-effort, magani ka sa ubang tawo nga, gipaasa ra ka. Oh no! Okay. Sa ato ang face, kay syempre, abog kayo sa biyahe. Okay. Cleanse. So, kung ganahan yung mga madali, pwede na po mo maglampos. So, ako, dili ko maglampos kay kapit kaya ako ang mata sa kuan. Cellphone. Pagbuta niya tayo, nakakita sa ato ang love life. Ako ang love life na nasa at bang. Siyahe. Direktor. Tigkusi. Okay. So, atong kaduhaan. Hindi yun na lang kaduha. Yes! No? Di ko na masatisfied anang kasahon ra. Oh no! Please, yung mga Mari. Okay. So, okay na? So, muna ako ang nawong. So, oily face food ko. Yes. So, hindi eye bags. Okay, perminti kulang tulog. Ano siya life? Reality. Tindera, maestra. No? Okay, so first. So, ako ang gitunga ang tomato. Ni siya. So, ako siyang i-dip sa white sugar. Then, circular motion atong i-rub sa ato ang face. Wow! Humiki siya sa pamati. Very cold. Refreshing kay siya, refreshing. Dip again.
Okay. So dili siya hapdo sa nawong. Dili siya kay bisan og rough ang sugar, complement raman siya sa juice sa tomato. Yes, ana lang, circular motion. So mo ni siya maka-help ni siya nga ma-hide ang atoang or ma-remove ang atoang mga whiteheads. So na siya. So para sa ako, enough na kaayo ang isa ka tomato. Kuhaon lang into 2 half. Na siya. Sa nose, ma-prone sa whiteheads. Na siya. So pwede na po ipiga ninyo siya mga mari para mugawas ang iyahang duga. Duga. Oh no! Para mugawas ang iyahang duga. Pigaon yun na siya. So nindot ni siya ibutang po sa inyong mga liog kay ana ang sila god nga. Kung unsa nimo pagpalangga imong face, dapat imuha isabay ang imong liog. Kay pareha sa uban nga putik mga nawong no. Layo ra kayo sa tinuod sa ilahang kuan, mga liog. So importante man jud nga. Ito yung palanggaon nato ang mga face. Ito ang enhance. Nang kamot jud ta. Isa sa ato ang mga bana man lang. Mugwapat ta. Isa man itong pagpapahan ato ang mga bana, di ba? So love life. Ato ang i-leave for 15 minutes sa ato ang face. And then, after that, ato ang i-wash. Then, ato yung makita ang iyahang magic. Okay, so, ninot ki siya sa pamati, mga mari. Kay naa siya cooling effect. Yes, very, very, kuan siya, kanang refreshing. Bugnaw kay siya sa ato ang mga nawong. So, I hope nga inyo hapon i-try sa inyong balay. So, you can also witness the good result. Ani nga ato ang facial. I'm back! So, muna ni ang result sa ato ang DIY facial scrub. So, smooth kaayo ang ako ang face. Yes, and then, wala atong rough part diri sa ako ang nose dapet. And then, dire. Yes, so, iyaha yung remove tong mga whiteheads nga murag kabuthunon na gid kaayo. Yes, so ninot ki siya i-touch, very smooth, murag baby face. Mahalag dili kuan. Sana murag baby skin, mahalag dili baby face. Okay. So I hope nga agi ani nga vlog interested sad mo nga mo try sa inyuhang balay kay aron nga inyo pong makita ang tinuod nga effect sa tomato and sugar. Yeah, so very nice gid siya kay atuad jud yung makita nga naa gid siya effect dili parehas anang ato ang mapalit sa market nga mga beauty products nga mag-wait patag 7 days or a month para makita nato ang result. So nice jud kaayo ni siya nga DIY beauty tips. Please comment below your suggestions kung unsa pa ang ato ang angay nga i-vlog. And then, please continue to support my YouTube channel for more incoming videos. Again, please watch my videos, hit like, and subscribe. And then, don't forget to click the notification bell for you to be notified for my new incoming videos. Thank you again, and I love you all. Stay pretty and sexy. Bye! Bye! Pati away. Bye! Pati away. Stay pretty and sexy. Subscribe now!